So, hey, what's up? It's me again and welcome back sa ating YouTube channel na Marza and Sarah Vlogs! Update sa ating video everyone. So ngiob na kasta na akong kwarto Zay. Ay kita bilang na ni Papa kong bintana. Kabilang zin bayot. Kaya masig man lupa ng jilos. Yung hangin. Dahil Diyos ko ginoo ka. So while waiting sa Bagyo. So medyo gasugod na siya dagom. Then uwan-uwan ginagmay. Then hangin sab ginagmay. Moto nga nalisang sagmi ginagmay. Di ba? So tomorrow siguro or mamaya. Basin musugod ng Bagyo or magsugod na. Charis. So keep safe lang po tayong lahat ha. Ganun. So natima na ignotas mga siyang puso. Dahil yung gihatod niya tila Christina. Kaya kung ati tawan dito tulog or dito sila ning likas or namalhin or ning town. Dagan ba ito mga sample? Dito sila yung town sa housing. Charis. Kinama sila ibayad dito Cemento side. So tuwa silang tanan dito So mauto si Mother Superior. Di may mutang. Kaya tabi yung mga apo. Mauto nagbatsak puso Zay. Kaya para kung nigutom mo yung mga apo unyang gabi. Charis. Kay lisod yan ito. Dungag. Kaya wasli abuhan. Mga so mauto Zay. Ngayon lupad si Mama karon si Papa. Naghatulog sudan o puso. So it's already 11 na karon. So mo na gasugod ng hangin o wala kay makita pang init, yung mga ganon. So ang mga tao as in grabe na naninhipo sa silahang mga gamit. Oo. So ang uban nung na nagbukot naghabol dai kay tugnaw kay mayon. Pero ako alimot yung kwarto dai, mura kong gituubo ta sa electric fan ko. So thank you Liye ko paano yung put na ang kuryente dai. So nag-charge ko pinabonggang book katon sa ulo charge ko pinabonggang sa akro sa dito kwarto dai. So base no niya ari malikas dai kaya mo balay dito balay dito daga magbayo no. Ang dito sa sud ba may sala na pito kusina to kwarto ni bayot. Sin man siya. So kalday siya. So mga to basig oray ginoko ay lang in taon idayon no nga maguba ang balay nato no in taon ginoko inayon lang ang taang Bagyo. So mga to diri medyo semento man siya no yung atop no. Ayan, may pakesa, may man tayo nga semento. So, medyo marag diri, safe. May mo to, wala lang may nanlalin dahil. Wala lang may nantakli o mga bahay dahil. Kaya, yung si Papa, mga to, puto tamig housing. Yung mga baboy ito, ang biyahan ito, magdandagan ito, magagulilyan, hangin dahil. So, mga to, nga unya, maghakot mismo mga baktin bayot, di maguol. Maghakot sa baktin, ug sa munduha ka anay. So, ang baktin kaya medyo ubay-ubay, biya pa yung taon kayo. Mo pa paglutas dahil, so panahalin bayot to, di maguol. Sumaw na nga, hakoto na mo unya, ibutan na mo doon mo ang suday. Ara sa gawas, may CR dapit. Para safety ba? Para namin madagandagan unya nga to sa kusog sa hangin, no? Di maguol. Sumaw na karon sa wadyo ko nakitang mga gwapo. Wagan ba? Bagyong Bagyo, yung kita yung gwapo, Charis. Sumaw to dahil, tanaw lang ko doon nga, wadyo na ngagi dahil, wapadyo na ngagi. Nya akong kwarto lahi ka dyan na mga ganun. Sa among TV, so ito na ko dyan dito kang among speaker. Ito pa ito sa sala niya. Siyempre di magkasaligan dito kay basig mo kalibo Roy. Umuwan ko sa Roy, di mabasa no. So motong ari na lang para sure ang tanan. So kapoy ba? So kanina siya wala mo tabon para makita ko na mo ipanlupad sa mga scene ba. Already ba kayo ipag-ampo dyan yung lupad ng sila. Puri taon Diyos ko ginabangan mo kami Diyos ko. Moto ganyan nagkagulihan sila ganyan na dahil kayo. Na may lubing nga doon sa mga baka niya luwa na lubing. Para matulubin. Kana lubiha, kana. Ganina ako para kulungi dayo, para kulungi niya. Sunto lagi kaguliliyang sila kay basig ko ibatumba. Ay, baby boys! No, may mga gwapo na iwan dyan. Halay, God is good all that time. Yung mga ganun, ang bilang ampo pa na ginatanong, awan siya nangaging gwapo, na G nangaging tulod na, tagay ligay. Yung mga ganun, sa medya, nawa akong kalisang sa Bagyo. Yung mga ganun. So, grabe pa, pagkakatulad to, Diyos me, yung maribay, bisag Bagyo nang iwag yapon. Charis. So, balikan na to, ang mga panglubing at topic, no? Topic, yung mga ganun. So, ganina, ganun, isam ka siya dahon ba? Mapapulungi, ilapas naman siya kalsada, good. Actually, kwa uno naman kita na lubihan, kung tagtungod. Sumoto nga, ipulungan na musilingan dahil sa uyuan, kat-kat sa ganyan na kay, for sure, malukat na siya sa Bagyo, ari gid siya hanag sa mga day, ari gid na maabot yun sa mga day, ani ito sa kwarto, gid maabot yun siya, muto, ipulungan na mo, kay at least man lang, ay hangin-hangin, dili dayon siya matumba, o matumba man gani, dili dayon, no, yung mga ganun, kay wala man siya dahon, niya, mga to day, yampo lang ito sa Ginoo, nga muli kayo lang yung taon na siya, dili maabot rin, kay marag hadsak kaya na rin, na, gupok kaya na yung bahay na, Diyos, may tungod, kinubi niya, mawang putol, di ba natong lubi?
So mo to, ayan sila nangaging milidjoy dai. Oh, mga ginarong milidjoy, likas ng bayan na sila dai. Pak. Di ba klaro dai? So si milidjoy likas sa kato sa ubos sa iyang ugangan sa tog dai. Kasi mentom to dito ang bayot di magoy. Basta mga tao karon mura jud na trauma dai kay syempre pag agi ni Yolanda baya, huros ba yung taon ng tanan niya. Wa jud dam habang nato jud kakusog. Bisan gani kami diri sa mua. Pag tanaw pa namo, wala dai atop among silong-silungan dai mura jud buang. Pero okay lang tanan kay buhi maghapon tanaw God is good all the time. So karon mo na nga gamay lang kay ingon yun ay bagyo na ay chika diha kusog jima kusog or hilay. Prepare na lang jud ka. Imo na lang jong hipuson or taguan ang tanan. Imo na lang jong kwaon yung mga sinina dai kay imong isusulot, imong poston og mga silupin. Ang imong mga cellphone i-charge yung pinabonggang bongga dai kay para safety ang tanan. Kay basta nagmagkuros ng hangin niya mo chat siya nimo. O di ba? Di ba? Makakatol din ang mga ganun. Ay, what is mo chat ya di ba? Keep safety ha. Bigan latar na dan matay na naman leche. Tay so wala gilay bitaw ko dai kay zero ginuktok na oy. Wala ko nakita mga agid dai. Kaya mga silingan ni ay nagpanlupa dai ganina pa lang nakakot diri hakot dito look do dito bayo ti magoon. Kinarton sinilupin gidaday speaker TV halal look do mintras wa pangwan. Mintras wa pang bagyo hala sige dagan bayot di magoon. Grabe na nga diri taga housing dai. Nang hakot sa sila mga gamit nya layo biya sila. Ang uban taga silad, yang uban taga kagnukot, yan ay housing. So, ang ilang gamit dadun na dito ba kay murag wa siguro sila salig sila mga balay dito kasi syempre kuan mo to gidala sa housing karon nadagan pa nangagisab. So mo na nga medyo murag nga amaze ka. Parang mga amaze ni Bagyo amaze para tanga. So ayan dali lang si Chiki Kapoy kung tabi. Parang usab rin dai bedro ko buang dai. May gani kay wala sa mama dai si papa manalakaw sila di kay uwaw dai kay bati kay ko sa gawas si Bagyo mura kog buang. Kasi bayat kita man siyang kwarto layo man to mas may kusina so di kay tatantong maikog dai. Eh wa hindi man kay mabati dito. Actually di man kasi mabati jud bati jud kung sa tingog diri nga mo pod sa gawas just me yo. Di man ana. Actually mura lang mura dai na gawahaw kan. Pero mabati jud na aji tingog ba. Pero di jud sing mura ginsyagit ko dito sa gawas ganan. So mo to nga gwapa kayo ko dai og ikat na nato ni nga video no ganay pakita na ako sa inyo unya bagyo dai karong huros ng hangin doy. Mga ganon so while waiting. Char. Di ba ganon. So bye.